May hapon, dali. Dali, ikot mo. Mo nang giupawan ninyo or upaw na ginidaan? Mo itong giupawan. Kaya tungod ana, mo lagi puno. Anyway, 2 years old pataas ako. Bye! Sa matag komunidad, adunay usa ka tawo nga motindog isip giya og sandigan. Dili sikat, dili makita sa TV, apan ang iyang presensya gibati sa tanan. Kung asa man siya tawgon, anaa siya. Sa tunghaan, sa health center, sa Panimalay. Uy, may tubig ti! Nahihagdanan dito. Sige po mo dito. Dihara sa taman. Dali, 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 dali! Mag-storya ta, dali! Dali ko Siya maminaw, siya mutudlo, siya mupadasi. Ang iyang serbisyo dili lang kutob sa tambal, apan kutob sa paglaom. Lisod, kapoy, apan wala siya muhuno, kay kabalo siya Sige. nga ang Ben. komunidad nagkinahanglan kaniya. Sa matagpahiyom, sa matagpasalamat, nagmaglikon ang iyang paningkamot, kay ang iyang trabaho dili lang propesyon, kundili usa ka tawag. Tulo ka papel, usa ka kasing-kasing, usa ka nurse sa komunidad, usa ka inahan, usa ka asawa, apan labaw sa tanan, usa ka alagad nga puno sa gugma ug paglaom. Kini mao ang akong istorya. Ako si Jean, usa ka community health nurse, ug kini mao ang akong kasing-kasing, ang pag-alagad sa komunidad.